magdumot, dili ka. Oh, God bless. Padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Yes, mga igsoon, kung sigpit na dalan ang imong agian, wala na imong pagdumot. Ang isang pagdumot na dili ka makasulod sa sigpit na dalan, mga igsoon. Kaya ang lapad na dalan, tanan gusto buhaton nimo magdumot ka hangtod sa imong kamatayon, mauna ang dalan na halapad, mga igsoon. Nalagi mo na Ginoo, dili maghumog-humog, dili makighilawas. Mauna siya ang lapad na dalan na imong gisubay. Apan ang sigpit na dalan, dili ka maghumog-humog, dili ka makighilawas. Ang gusto sa Dios magkinabuhitang balaan, kay ang nagtawag ka nato balaan, mga igsoon. Ang Dios nagtawag ka nato balaan ng Dios, busa naghangyo ang Ginoo. Magkinabuhi kita matarong isalikway nato atong mga sala, ang atong pagsugal, ang atong pagpanigarilyo, ang pakighilawas nato, ang kasuko, ang kalagot, kapungot. Mao na, mga igsoon, ang kinabuhi na dili gusto sa Dios. Mao ni ang gusto sa Ginoo, sanggit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igtungog na dunay sa lawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Mao ni ang dili gusto madungog sa Ginoo, nagkadtong nangalagad na agihapon ning ani na kinaiya, mga igsoon. Dili gusto sa Dios na makadungog siya, makakita siya na naagiapoy sa lawayon. Bisa nagasimba na pero sa lawayon gyapon. Mao gyapon ang gibuhat ang pakighilawas ug kahugaw sa tagko, sa hakko kahakog. Bisan nagsimba na, nagbuhat gyapon niini, mga igsoon, sa tago para di masakpan. Pero nakita ka sa Dios sa imong gibuhat. Dili gusto sa Dios na makita ka ni ana, mga igsoon. Busa na ay mga pagbadlong na angay ninyo tumanon. Busa magbasa jud mo Bible kay diha mo matudloan sa Ginoo.